Chicken curry recipe. Hi guys! Welcome to our second vlog! For educational purposes only. Kaon! Ingredients. Unang buhaton para magluto og chicken curry. Una, atong ilunod ang manok kay atong pabukalon. Atong takluban og atong huwatan para mabukal. A few moments later. Ug karon ato nang tanawon og bukal na ba. O ning bukal na. Ato na ni siyang habuaon karon. A few moments later. Ug karon ato na giyong lutoon ang atong recipe nga chicken curry. Una, ilunod nato ang oil. Sunod nato butang ang ahos o bombay. Atong kurawon kay para di mapagod. No, minutad. Isunod na ito butang ang loya. Isunod na ito butang ang carrots. Isunod ay na ito ang patatas. Sunod na itong butang ang gata. Tansahon lang na ito para karon atong butngan og chicken curry powder. Ug karon ato nang ibutang ang manok. Diri kay focus sa ayos sa kanila. Ako muna ito.
few minutes later. But nga og Nor cubes, okay? Para mulasa. But nga nato pamintang durog. But nga nato pamintang dahon. But nga naday nato og bell pepper. While waiting. So, samtang gapang gahulat mi sa among giluto. Ano mi ginabuhat? Pwede mga saging. Nooy. Five minutes later. Karon naluto na ang chicken curry.